Mensahe sa kaluwasan. Maayong adlaw ug malipayong pag-abot sa Bukidnon State University Laboratories. Isip mga estudyante og bisita, atong responsibilidad nga ampingan ang mga gamit ug sundon ang mga lagda alang sa hapsay, luwas ug epesyenteng paggamit sa atong ComLab ug Speech Lab. Mga lagda sa paggamit, mosulod lamang sa nag-unang pultahan nga anaa sa atubangan ug mogawas sa ikaduhang pultahan nga anaa sa likod aron malikayan ang paghuot ug disgrasya. Gidili ang pagkaon ug pag-inom sulod sa laboratorio. Sa ComLab, likayi ang paghilabot sa mga wiring ug koneksyon sa computer. Sa Speech Lab, likayi ang paghilabot sa mga audiovisual equipment ug uban pang gamit. Siguruha nga dili mabiyaan ang kaugalingong gamit sama sa flash drive, notebook, earphones o cellphone. Gamita ang computer ug kagamitan nga may pag-amping. Sa dili pa mo gawas, ayaw kalimti nga isave ang tanan nimo nga file ug mag-log out sa imong account sa ComLab. Kung adunay linog, dali nga mosilong ilalom sa lig-on nga lamisa ug panalitdi ang ulo. Magpabilin nga magluhod o magyuko sa luwas nga lugar hangtod nga mahimo nang mogawas. Likayi ang tulod-tulod ug pagdagan sa paggawas pagkahuman sa linog. Kung adunay sunog, gamiton ang pinakaduol nga pultahan isip exit. Gamiton ang hagdanan, likayi ang elevator ug sundon ang dalan padulong sa gitakdang temporary evacuation area. Hinumdumi ang fire extinguisher makita sa atubangan duol sa nag-unang pultahan. Kung adunay sunog, gamita ang fire extinguisher gamit ang pass method. P. Pull. Kuhaa ang pin. A. Aim. Itudlo ang nozzle sa ubos sa kalayo. S. Squeeze. Ipislit ang gunitanan. S. Sweep. Luyog pawala ug pakadto hangtod mapalong. Likayi ang paggamit sa dagkong bintana. Hinumdumi ang kaluwasan nagsugod sa disiplina. Daghang salamat o ginaot ngang inyong paggamit sa atong computer laboratory o speech laboratory mahimong luwas, hapsay ug mapuslanon.